Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Sir! Namundag. And you're drunk? Ay, kapuang. Wa pa gani magsugod, hubog na ka. Giunay na sa nimog inom ang imong tuba. Wakapugi. Tamis, bago nga butgod. Wasab ko, masayo na may paghimuon kasal ron. Sorry. Magkuha taglain, sir. Ano? Kag nila pang nagpaabot na akong pangasaunon. Sugdan ta ang among kasal. Ay, sige, sir. Ako na lang siyang singyasan. Uy, tarungan ng kwilyo ni Monestor. Bida, ay. Ay na, magsugod na. Ay, salamat kay magsugod na gyud ni anang pastor. Ay, ma'am, gipaningot ka naman, ma'am. Madara, hangin naman sa dinhi. Alimuot lang kamay tungod sa akong gisalob. Ah, tuwa na. Misinyas na stunyo. Mangandam na ta sa imuhang pagpaso, ma'am. Ay, mapadaplin ako, sir, ha. Yaan, tanaka o si pastor na dinhiyang naatubangan. Ay musugo na sa pagpaso si Ma'am Kristen, sir. Ay, gipukas ng puti nga. Panapton, sir, oh. Arin ako daplin, sir, ha. Sige, sir. Mita naman sa tingin ako. Misugod sa spudlakang. Oh God. She looks so beautiful. Mipahing siya ako. Misugod sa kakong. Kurungan pres kong buwak niya. Ugora hindi mo natulong ng pramon. Uy, pinili mo. Gumata ko kung ako mati. Baliktad. Nabiglakaw sa pain ako. Tumakiiyak sa katulog kinati. Mitutok si Fakon ka na ko maayo. Uy, kagwapo niya. Mas bisamot pa siya kagwapo tanawin ka rin. Ibahiyang sila ako. Oh, anong gikilig day ko? Ana day, no? Oh, joke na ni pero gikilig ko. O kay gihaguan mo din naman tanana. I might as well enjoy the moment. Tuwa na lang ko niya. Anong kalakan o mas maduol na ko niya. Tuwa na lang kalakan. Huwag na anak ko sa iyang atubangan. Shit. Nagatupak na kimi. Hi, Hi. you're here. In front of you. Gosh. Uy, may sugod na? Pagtanong ba? Okay, sugod na. Salo, sir, ha. Mapadaplin ako balik, sir. Excuse, sir. I'm sorry. No worries. Joke rin, di ba? Yeah. Okay rin. Ikaw na ang mikanga. What? I'm... Oh, karon. Magsugod na kita. Ay, gandaan ay, alaka, kapatpat, bangon lakaw, ay, gandaan. Mura magsiminto ang gilaktan. Nga na ba may uban pa masag ka? Nagpabini na lang utak ka dito. Ay, balik na sa akin na. Ah, Tabangan tatong nang ihaw og sa mga anangandaw sa mga pagkaon para sa kasal. Tana. naghala. Paminyo na dyan akong Jamaica. Shut up! Ay, mong ba. Buot lagi ka. Dili ni mahimo. Diyan na mo. Uy, bidagan siya na. Gibiyaan ta. Hoy! Yan na! Natakdan ko din mo. Pati dalimot ka na ni Maho pa ka. Dali. Paso na to. Aron makaabot pa sa atin sa seremonya. Tana, dali. Now, I pronounce you. Say it. Nakatug ang imong pari. Damn it. Sir. Sir, kakadit lang, sir, ha. Kakadit lang. Uy, Nestor. Uy,
tiwasa na, oy. Ay, natuog man ka diha. Sugo? Ay, hindi ko. Uy, pagtarong, oy. Asa Sir Pakundo, nagkatubang ni mo. Sure. Kainumdum ako. Kasyal di kunin niyo. Asya nagurapit. Pronounces. Sure. And now, I pronounce you. Damn it. It's done. Let the man sleep. I have a wife to kiss. Facundo. Nagkara na ka ha. Taas na kayo itong nga kiss para lang sa bakong kasal. Wapaw kitag ingon anak. You taste like cola. Kanta na ay kong ilara. Damn. May asawa na ko. Ay! Hoy! Facundo, mahog ko! Hoy! No! Pasinggit ko! Iyon! Tukag kasinggit ka. Kopte ni Bayhana Eli. Kopte, balag na ni Maho de, kopte. Okay. Wako'y saan niya na ha. Tuman ako sugo. Ali. Nayugon taga aron. Ayaw, ha? Sure nga di ka makabuhi. Ay, binatay naman. Ikunin niyo! Sige ko. Pero ayaw na lang pagsumsumog day. So kita ka. Happy kay si bro na. Happy na si bro na kung pakundo sa ilang kasal ni Christine. Oo. Yang gial sa humaniya. Giyagkan, ha? Wakay may mo na. Humana ang seremonyas. It's fake. Fake. Fake mangga ha. Ganong mupugang mangga. May katungod ka eh. Kadungog ko ato ha. Bad to para nimo. Botan biyak ka. Di ba eh? Lala, biyak man na sila din yung dapit. Mamalik na sila dito sa kabayan. Ali, tagbuo na to sila. Ay, wata ko ninyo! Dahom, law sa boss na yan niya. Kalengko. Ay, ibutang na ko. Just let me. Lisod. It's gay. Ma'am, sir, labing siguro. Kapag yun mahuman ang pagpangandam sa pagkaon, muuna namin ninyo har makatabang dito aron nga madali ang mga buhatonon. Sige, manang Juana. Sir, Sir, muuban nami sa panon sa mga tao, ha? Padayon. Sige, sir, tala. Ibutang na ko pa. No. Mahog ko. Dahil ibutang ng mga kamot. Libot sa kong Bahala ka. Kahumot na nito, na. Are you smelling me? Ha? Uy. Yes, you are. Wa. Gan! Bro! Melvin! Ellie! Ikaw din Di yung bro. Congrats! Bisan wa mi, ma-imbitar congrats! Pero kaon may importante ko. Di ay no! Dahom! Kuya! Sabay! Ya lang agi. Yana. You're here. Kuya! Anong ipakastan man ni mo siya? Anong siya man, kuya? Dili ko mo sugod. Saba? Ibutang na siya, kuya. Ibutang na siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!